Gihulagway sa direktor sa Cebu City Police Office si CPO nga si Police Lieutenant Colonel Ernio Dalugdog nga isolated case lang ang mga nahitabong insidente sa pagpamusil sa dakbayan sa Sugbo. Kinihuman nga kaganihang kadlawon, usan usab ka lalaki ang patay sa pagpamusil sa may sitio Kamparan, Barangay Kalunasan, Dakbayan sa Sugbo. Ang biktima sa pagpamusil, giilang si Deliciano Hakaban, 64 anyos nga mulupi usab sa isgutan nga lugar. Kaghapong adlaw usa-usab ka Romy Fernandez, 54 anyos ang gipusil patay sa may Dan B. Rodriguez, Barangay Sambagdos, Dakbayan sa Sugbo. Pagpasabot ni Darugdog nga base sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, dako ang posibilidad nga may kalambigitan ang mga pagpamusil sa personal nga kasungian. Ang gipusil patay sa may Barangay Sambagdos nga si Fernandez, gingong gibawsan sa anak sa iyang napatay kaniadto nga nailhang si Michael Malinaw. Kasamtangan na karong gipangita sa kapulisan si Malinaw nga sama sa biktimang si Fernandez na bilanggo usab kaniadto sa Cebu City Jail. Gani gingong nag-abot pa ang biktima ug ang suspitsado sa bilangguan kaniadto ug aduna say natabong panagbangi sa Durha samtang didto pa sila sulod sa bilangguan. Samtang gipusil patay nga si Hakaban sa may Barangay Kalunasan, gingong adunay gikalalis nga mga tenant sa iyang gibantayang propiedad sa nisgutan nga lugar. Gingong iya usab nga gikalalis ang iya igsuon nga usa ka kanhi drug surrendery. Hinuon gipalawman pa sa kapulisan karon ang ilang investigasyon sa pagpusil patay kang Hakaban. Kung gi-advise ang station commander nga katong mga posibilidad katulad atong mga tenant nga kanang gikadudahan pud nato nga basig maling ani nga maong pagpamusil, ato silang i-invite sa police station para makuhaan sila og statement or unsay mga information na pwede natong makuha para sa kasulbaran sa maong shooting incident. Giawhag ni Dalugdog ang publiko nga dili mabalaka sa mga insidente sa pagpamusil. Sang nitwa sila na monitor nga grupo sa mga armadong tawo nga mamusilang ni bisan kinsa dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Kasagaran sa mga kaso sa pagpamusil sa Dakbayan, natumbok gayod sa kapulisan ang motibo ug ang mga sospek. Gani nasikop na usab sa kapulisan ang pipila sa mga sospek sa insidente sa pagpamusil ning Dakbayan ug napasakaan usab og tukmang kaso. Kini nga mga kuan more on mga isolated cases man siya. Usahay na mga shooting incident pero murag ang cause kana mga heated argument or napoy mga kuan gihapon no, mga previous na shooting incidents. Among nakita na ang katong mga bihimong biktima related gihapon sa drugs. Unya ang suspect namin nadakpan nga usa ka suspect na siya mismo istorya no nga ang iyang kuan tulo iyang napatay diri sa siyudad sa Sugbo. Pero kini siya nadakpan ni sa kuan bag-o lang niadtong Abril. Nadakpan siya sa Police Station 4 sa Mabulo Police Station. Ang isa mao gihapon napud mi nadakpan gihapon na kuan no. Actually daghan tag mga nasolve na pud sa kining shooting incident nga nahitabo diri sa siyudad sa Sugbo. Pero sa among nakita related gihapon sa drugs katubang mga nakagawas na nga mga personalities nga mo'y hinungdan nga sila nakulong, gibalikan nila tong mga murag kanang nagsumbong nga sila involved sa illegal drug. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.